Hangtod karon daghan kaayong pangutana sa mong utok, mga butag panghitabo nga sobra nga makalibog. Aksyon nami dirig luya kay halus wanay mabangil mo na muna sa ginhawa ang kagutom di pasangin. Nagkutoy na mong tiyan, puros hangin ang sulod, magsakit-sakit na lang kay tungod sa kalisod. Kinabuhi na muron murag impyerno na sinati, aksyon nami kabalaka kaugmaon na nga hiwi. Among dalan nga gisubay kay kangit-ngit ang mabati, tungod sa mga saad sa gobyernong nangabali. Ambot asa mo dangop, wanay angay kasaligan, mga tawong nastaas, mga saad di matuman. Puros kahadlok na lang ba atong matagamtaman, ang kagubot sa palibot kano sa bamahong man. Mga pulong nga gibuyan nila kaya sa naman, mga saad nga napakyas gihimurat ang buang. Ang pangutana nga noon sila permi paboran, bisag ang ilang mga binuhatan daotan. Kay kitang mga kabuos maoy luoy sa karon, pag-abot sa panahon may tagmahapsay na puhon. Asa naman ang saad sa tag-20 nga bugas, murag batura may barato kay dalira muhupas. Ang pasalig gipamulong way natuman sag isa, ang gisulti wa gibuhat kay mas unahon pa nila. Mga butang nga way pulos maong walay pakabana, imbis adik pa kulong, human rights daw kulira. Nya asa namang hustisyas mga tawong biktima, mga balaod way gamit kay kinabuhi usara. O diba makalilis ang atong panahon karon, kinabuhing giampingan putlon ra nilag sayon. Ang hustisya di maangkon kung kabus kang nagdako, ang problema sa tong nasod nagkadaghan ng bugo. Puros kahadlok na lang ba atong matagamtaman, ang kagubot sa palibot kano sa bamahong man. Mga pulong nga gibuyan nila kaya sa naman, mga saad nga napakyas gihimurat ang buang. Ang pangutana nga noon sila permi paboran, bisag ang ilang mga binuhatan daotan. Kay kitang mga kabuos maoy luoy sa karon, pag-abot sa panahon may tagmahapsay na puhon. Daghan karon ng pangutana nga lisod yun tubagon, ang nasikwat daw nga druga ambot asa na karon. Mga silop nga daotan adto panigs nay datong, kay papil nay basihan silang serbisyo daw karon. Uwan ako kitanan kay mas daghan mang tarong, buaya ra ang maigo kay nagsalig silang gahom. Mga tawong kriminal di mahurot diris gawas sa tung sitwasyon kritikal, kay dili patas ang batas. Kay nganong dili mahuman ang binuhatang dautan, pariho raman tang tawo pero nganong nayapan. Pasumbingay di nga punto di pindiras kasabot, masilo ang maigo kay lalo manigdulot. Puros kahadlok na lang ba atong matagamtaman, ang kagubot sa palibot kano sa bamahong man. Mga pulong nga gibuyan nila kaya sa naman, mga saad nga napakyas gihimurat ang buang. Ang pangutana nga noon sila permi paboran, bisag ang ilang mga binuhatan daotan. Kay kitang mga kabuos maoy luoy sa karon, pag-abot sa panahon may tagmahapsay na puhon. Pinakatuig naman tawon murag wa may kausaban ng pagdagan sa panahon, murag wala ray kalahian. Ang sa una og karon maurag yapong sitwasyon, mga kadaot sa palibot na puno sa tentasyon. Mga sungayan nga mga murag labaw pang satanas, mga tawong daotan di kahibaw hangad sa taas. Kay giuna ra ang buhat nga makadaot sa tanan, mga demonyo pas demonyo kung magbuhat daotan. Alagad ni Satanas nga kwarta ra ang gipalihok, mga pobre ra ngayano ang ilahang gipatuyo. Kay papil ilang gahom maoy hinungdan sa kasamok, mga tawong gadahom nga mahapsay ng palibot. Pero ngano man yun ngaway kausaban ng tanan, mga kasakit ug kapait namong natagamtaman. Sukad sa una ug karon mas ni samot hilabihan, ang pangutanas mga tawo kung kanus ang mahuman. Puros kahadlok na lang ba atong matagamtaman, ang kagubot sa palibot kano sa bamahong man. Mga pulong nga gibuyan nila kaya
Mga saad nga napakyas gihimurat ang buang. Ang pangutana nga noon sila permi paboran. Bisag ang ilang mga binuhatan daotan. Kay kitang mga kabus maoy luoy sa karon. Pagabot